Hi guys. Dara ang lechon no. Unsa ni tawag ani pangalan ani ning? Lechon kawali. Ay, lechon kawali. May ami diri karon sa balay sa akong igagaw kay ihang birthday karon. Dara ang mga bisita oh. Dara. Walay kuan kanang luwag, bakod luwag, ng luwag pang kuan ni. Sumod may gwapo na niyo kay sumod. Ang birthday celebrant dara oh, nakaputi. Gwapo kayo kung igagaw. Vlogger day diri. Ay sa answer. Isa man yung vlogger ni. I-subscribe ko ninyo ha. Charot. Pwede i-follow. I-follow ko ha. Follow palwa. Ay lang palwa dong eh. Welcome to my vlog. First time ko nag-vlog nga birthday sa akong igagaw nga gwapo. Darayang magulang o baba sa dara among kay. Dara. Sausawan.